sa trumpeta, dariga sa alpaulia, dariga sa tamburo plahota, kaskasi sa yawis siya. Sa halalan, dariga ang Ginoo sa iyang lahon. Tungod sa buhat sa iyang kamot, dariga ang iyang kahalangdon, dariga sa tinog sa trumpeta, dariga sa alpaulia, dariga sa tamburo plahota, kaskasi sa yawis siya. Ang mga lingkaray patunugan, ang mga kayang patagaya, dariga sa tinog sa trumpeta, dariga sa alpaulia, dariga sa tamburo plahota, kaskasi sa yawis siya. Diha sa halalan, dariga ang Ginoo sa iyang dahon. Tungod sa buhat sa iyang kamot, dariga ang iyang kahalangdon, dariga sa tinog sa trumpeta, dariga sa alpaulia, dariga sa tamburo plahota, kaskasi sa yawis siya. Ang mga lingkaray patunugan, ang mga kayang patagaya, dariga sa tinog sa trumpeta, dariga sa alpaulia, dariga sa tamburo plahota, kaskasi sa yawis tanan nga adunay gininhawa, dariga ang Ginoo, dariga ang Ginoo. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Apostol ka ang manlalawan sa sakop ng kalibutan, ibagsakan ka sa kalikasan, dinitibuok na kalibutan. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Happy Pista ninyong tanan. Happy Fiesta. Sa makita o dili makita, no? Ang makita gamay rata pero daghan tingali ron dihas luyo nga nanimba puno kaning simbahan sa mga kalag sa atong mga kaigsuonan na tungod kanila
nakaabot na gitarog 163 years sa pagsaulog din sa parokya. Lingay mong tupad, ing nabasin ugma, mahimo na sad kang dili makita. Ano? Pero mo na, sa makita o dili makita nga mga parokyano ni Santiago Apostol dinhi sa Compostela, Cebu, happy fiesta, mga online parishioners nato nga porting daghana nga nitabang nato dinhi og misaulog karon, happy fiesta ninyong tanan. Muna pasalamat tas Ginoo atong mga kalampusan nga nakab-ot sa atong pagsaulog ug karon mao na gyud ang kapistahan. Atong padayong iampo nga unta ang kalibutan makabaton og kahiusahan, labi na kitang mga Katoliko og ang atong nasod magkahiusa unta atong mga leaders nga moatubang sa problema nga tinud-anay sa atong nasod, dili magpakabutabungol ang atong mga leaders, labi na leaders sa gobyerno. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning atong raffle tickets o paghatag o mga donations aron atong matuman ang atong mga plano sa pista o sa atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kahiusahan o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Bumugalain sa iyang pananaw, hindi sa yuta. Itoong Diyos ng itong hari, nisamahan ang nagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagdadaig kami kanimo.
Sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuong sa awan, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang ikalangkod, O Jesucristo, uwan sa Espiritu Santo, diha sa ibayan sa Diyos Ama. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles, pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan nga ngamuyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan kami nga nagbato ni ining espirituhanong bahandi, sama kami sa mga kulon nga hinimo gikan sa lapok, aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amua. Gisakit kami kanunay, apan wala gayud kami kawadig paglaom. Gilutos kami, apan wala gayud kawadig higala, ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Jesus, aron ang iyang kinabuhi makita dinhi sa among lawas. Sa tibuok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay, tungod kang Jesus, aron makita ang iyang kinabuhi, dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo, ang kamatayon maoy nagahom, apan diha kaninyo maoy naggahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa makadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sila nga nagpugas
nga naghilak. Mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sila nga nagpugas nga naghilak. Mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, nahisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran. Gihimuan sila sa Ginoo og dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang. Og nalipay gayud kita. Sila nga nagpugas nga naghilak. Mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran sama sa mga sapa diha sa kamingawan. Sila nga nagpugas nga naghilak. Mag-ani nga magkatawa. Sila nga nagpugas nga naghilak. Mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Bisag ng gula sila nga nagdangoy-ngoy. Nagdala sa binhi nga igsa sabon. Mamauli sila nga maghudyaka. Magdala sa ilang ginalag. Sila nga nagpugas nga naghilak. Mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
Pasalamat o pagdaig tungod sa iyang maglalangdon. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya og mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kopa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kopa, apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Hesus silang tanan o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kun usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug kun usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao, nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong tema sa atong kapistahan mao gyud ang Santiago Apostol giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Sa kinabuhi ni Santiago, igsuon man niya si Juan, San Juan sad nga ebanghelista, mga anak ni sila ni Zebedeo, nga nasa ni sila mama. Nya matud pa sa atong ebanghelyo, ang mama mo'y nihangyo ni Jesus, pero gihangyo gud to sa duha ka managsuon, nagpalaban ba? Ana, nga sila yung duha, maoy tagaag priority ni Jesus dito sa langit, nga mulingkod sa tuo ug sa walang kilid ni Jesus dito sa iyang trono. Nga gitawag og position of honor. Ganahan gid mo ana no?
Mabitan ng mga eskwelatan, agi ng mga honor, bisag dili honor, tauran ginanyo ribbon usahay or medal. Ang mga estudyante ba, para yun madasig, kinaagyo'y honor. Lingiyay mong tupad, ina natauran kag medal sa una. Nawa, na bright ka. Kay kanira bang mo graduate kanang mga graduation, naa say mga taong sige na mga estudyante siging sakag kana og sa stage gabitay na mga medal diri pero nasa uban namuha na lang kamot og pamakpak wa gyud kategory ka nabilong lang sila sa clapping committee no. Og mo na akong role sa una grade 1 hangtod ko grade 6 clapping committee. Pero pagka grade 6 na ako, na-honor, ano ba man ko ma-honor, natauran ko ribbon ang title Carpenter of the Year. Mao na nga naingon si Jesus, okay. Gusto man ka mo, makainom ba mo sa kupa nga akong pagaimnan, pasabot ang kasakit o ang kamatayon nga iyang pagadawaton. Ingon din sila, oo, makahimo. Muna sa atong logo diha na anang word nga pusomos. Ang meaning ana niya, oo, makahimo. Yes, we can. Pusomos. Lingiyay mong tupad, ina pusomos ka? Pusomos? Oh, musimos. Dili ko. Basig mo na yung meaning ng musimos. Dili ko. Pusomos, okay ko. Kamo, og ingnon tamo, makahimo ba mo pagpalit og padayon sa raffle tickets? Unsay tubag? Musimos, pusomos. Moingon gani ka, o mami kwarta pa dir, musimos ka. Di ba naman na sa drama sa una? Nganong namili ka ng mga musimos. Di ba? Naman ano? Mga patay gutom. Nga ba? O ito pa, mga pobre, huwag kwarta. Pero pusumos, anay kwarta. O na, nga, ningon sila makahimo. Pero, gihimo tong okasyon ni Kristo para makaton sila, makapaminaw, gitudluan. Kung sa may gitudlo ni Kristo, kining pagpaubos. Matod pa ni Kristo, okay, makahimo gyud mo, kay tao man mo, ako tao sad ko. Kamao gyud mong muantos, kamao sa mong magpakamatay, parihasad nako. Pero, ang paglingkod sa akong tuo, sa akong wala, dili na akong gahom. Ang amahan ray mo pili, ana. Muna ayaw mo pangambisyon na mulingkod sa akong tuo o sa akong wala. Pasabot, ayaw pangambisyon anang honor. Ayaw paningkamot nga nganlan kag honorable. Ana, no? Unsa may paningkamutan, matud pa ni Hesus, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang alagad sa tanan. Kung ikaw mo'y gusto nga ikaw labing taas, kinahanglang maulipon ka sa tanan. Sakto ba ning prinsipyo ni Kristo o sayo? Tinuod yun. Mapangita mong tao nga kusog kay mo alagad, nya di yun mo reklamo, magsigig alagad. Og mudagan nag-eleksyon sa atong barangay ba, lungsod ba, o nasod, di na mapildi oy. Kanang kusog kay mo alagad, nya di yun mangwarta, di yun mangurakot, dili sama ani karong ato mga leaders pipila nga 40 billion trillions ang kawaton kani sila og di lang gini manikas di na gini kadaog eh. Pero nindot kay sila mga balay, nindot kay sila sakyanan nya honorable na sila kanunay, moagi nagdaan, magwangwang na, dili na mo gusto ma-traffic. Pirmi na silang naa social media, sige na silang panaot sa ilang kontra, impeachment dire, preso dire, kiha dire, kaso dire, ingon ana sila kagamhanan, pero luod kay silang mga naong. Nganuan, kay di man sila alagad sa tanan. Matod pa ni Kristo ang mga
gamhanan niining kalibutana nagmando sa katawhan. Pero kamo isip mga gamhanan nga alagad sa Dios, dili na mao'y pamaagi. Kung gusto mong mahimog yung sikat, gusto mong mahimong higugmaon sa katawhan, pangalagad mo. Gilingay mong tupad. Yung na alagaran tika. Tanawa karon o, di ba? Gabi, pagmisa nato, padong prosesyon, di masud ang simbahan. Oy, hasta dihas gawas, maglisod kag agi, 40 daghanang tao. Nya sige jud kog announce, una na tong misa alas 4 kaadlawon, ighuman pluvial parita. Tanawa karon, di ba ang kasagaran nanimba mga dili makita. Ang makita wa dire, ang dili makita mao'y naa. Sagdi lang, paghuwat lang mo kay moabot ra sang panahon nga mabilong tas dili makita. Pero kitang niya, congratulations. Di ba? Pakpaki imong tupad nga pwede na ka mamatay. Diri sa atong unang pagbasa, gisgutan diri nga silang mga apostoles nagsangyaw sila tungod kay nituo sila. Nya mituo sila tungod kay nakakita sila og nakabati. Pasabot doon na sila'y personal experience with God, with Jesus. Nya kanus aman ta maka personal experience ni Jesus, kana gyung mag-antos ta para sa ebanghelyo, para sa mensahe ni Kristo. Matud pa nila diri sa to, gidaog-daog mi, gipanamastamasan mi, gisalikway mi, pero wa gid mi matarog. Dili pareha ni Chis Escudero o ni Joey Villanueva. Porting ninduta nila dito sa new majority, butangan bitag kasos ombudsman, sigihan bitag announce nga hapit na ito, hinog na ang kaso nila. Aso balis pikas moto na bilong to sila sa barangay Bali-Bali, Compostela, Cebu. Kamo, dili din mo bali din. Klaro anang naong ninyo. Baligtad, balingbing. Pero si Santiago Apostol, wa naminaw siya. Muna, magkahiusa ra gid ta mga igsoon, basta ang atong paminawon mao si Kristo, dili ang atong kaugalingon. Paminawa si Kristo, dili ang tao. Si Kristo ra gyud. Muna kamo mga asawa, ayaw na mo paminaw anang inyong bana. Labi na gyud magdamgo na, unya magsigigyaw-yaw sa ngan siyang kabit, ayaw paminaw. Paminawa si Kristo nga nag-ingon, imo nang bana. Ingka na man ni kabit, Lord, imo nang bana. Kamo sa mga bana, ayaw mo paminaw ang inyong asawa, sige yaw-yaw, ikas buntag hantod sa gabi. Sige yaw-yaw, ayaw mo paminaw. Paminaw mo ni Kristo nga nag-ingon, higugmaan ang imong asawa. Pagpakamatay alang kaniya. Ayaw pagsigtanaw ng silingan nga magsigi kag ingon, kanaon ta, Lord, kanaon ta. Kanini ang luod magkinimbuang-buang may kanaon ta na ayaw na ayaw na pagsigpaminaw sa imong kaugalingon. Kamo sang mga parishioners ay mo paminaw anang inyong kauban sa balay nga magsagiingon, ato ning ipausab dinhi pa, ipausab tani dinhi ma, palitikog cellphone, palitikog e-bike, ayaw. Palitikog motor, ayaw. Ingna ipalit tani og raffle ticket. Ana ha? Dinhi mo paminaw ni Father Siano. Saban? Okay mo na? Pila naman atong halin karon. Niabot na og
56,820 ka tickets. Pakpak. So, doon na mga 56,800 ka mga tickets nga magkumpetensya karong gabi. O kinsay makadawat sa consolation prize nga 40 ka buok 15,000. Kinsay makadawat sa 8 ka tag third prize nga tag 50,000. Kinsay makadawat sa 5 ka second prize nga tag 100,000. O kinsa ang bugtong mananaog sa 500,000. Nya gusto pa mong moapil ani. Karong adlaw kutob pata alas 7 gabi manawat pata. Niingon ra ba sila? Ang nauna maulahi, ang naulahi mauna. Suway lang ko no. Suway mauna ba ka? Pero sa among kauban sa una ba? Mag kuan mis mga pari mga Christmas party naaman dayon may kanang muragog bingo god nga mubutang ka didto mo donate ka nya ang katong imong gidonate more sa toy i-premyo kuwaag premyo para raffle ba la donate gyud dagan kayo donate dunay usa nga gipugos gyud siya usa ka pare ay ligo ako'y kwarta isa ay hatag lago diri god ya pila man imo ka mura mo na siya slot bata na itag 100 nya tagaan kag usa ka coupon tag 300 tag 100 lagi to unyag mo palit kag daghan sa kagkatong ticket para maapil sa raffles. Ang iyang gipalit o sa kabuki wala lagi sa kwarta sa kabuok. Sus pagbunot ron iya manangana kadaog sa first prize. Hastang layat-layat kanahan. Anako, naagi mga taong swertiho. No nasa di malasod ganyan siya nipalit og tagsaka. Stab tag 20 ka buok wa kadaog. Nya usa ko anas mga di malason. Wa pa jud ko kasuhayan ang daog. Pero di jud ko mabintahaan sa pagpalit og mga ingonana. Mopalit jud ko kaya nga kung una-una mauman ang pag-donate dili ang pagdaog. Kamo day unsa man inyong gihuna-huna? Unsa? Nawa mo'y batasan. Unsa day inyong gihuna-huna? Ang pagdaog. Nawa mo'y kalainan ni Santiago before. Nindot mahimot ang Santiago after. O kinsa man ni si Santiago after nang ambisyon na nga siya'y mauna og kasunod sa kasakit ni Kristo og nahatag yun niya. Siya'y unang apostol nga naputlas liog isip martir. Ingon gid siya nilampos gyud ko. Pasabot magkontista og kinsay makauna og pangalagad, magkontesta og kinsay unang makapalit, makadonate para sa simbahan o para sa katilingban. Kanindot unta kung mag-contest ng atong mga politicians, labi na ng mga senador karon, mga congressmen, atong presidente, hangtod mga executive departments, mga appointed, mga cabinet members, mag-contest unta silang pangalagad sa katilingban sa Pilipinas. Unsaon pagsulbad ning baha nga wa nay hunong-hunong baha nga muuwan lang tag 30 minutos di na maagi ang daghang lugar sa atong nasod. Magkuntis unta sila pangalagad aning mga naa sa hospital, public hospitals nga wa gani ikapalit bisag dextrose. Magkuntis unta sila pangalagad sa paghimog mga classrooms sa atong mga estudyante nga karon labi na ting-uwan unya kadtong na nagklase anang mga busluto na kay atok nga mga rooms napay mga CR nga nigduol nimo didto murag mahaatras ka gawas nga gubaon baho pagyud clog up pagyud wa pagyud tubig magkontes unta sila ana pangalagad
Dili kay magsigig hipos anang mga malita nga gisudlag kwarta nya maglalis dayon kay padayon pag yung pangawat pagkaluoy nato. Way kahiusahan. Magkuntis unta sila buhat anang mga farm to market roads para ang ato mga farmers dili magkalisod sa ilang produkto. Di ba? Okay. Last na lang lingi sa imong tupad. Ina unhan ti kag palit og raffle ticket karon. Ina unhan ti ka. Ana ha? May sa na imong tupad pagsulo dito. So, mga igsoon, pasalamat ta dinhi sa Compostela, nagkahiusa ta ang atong LGU, pinanguluhan sa atong talahorong mayor, Mayor Jory, naghatag yun og dako kayong pagtagad, makita na nato sa atong pagkahiusa, pagtinabangay, og nakita sa nato ang kanindot sa palibot, no? Labi na sa atong maigsoon diha nga katong na nagparking diha nga huot kayo ni offer pagta dinhi simbahan amtay lugar diha sa may Plaza Pilar diha sila paparkingon na marking sa diha nya napay na marking dang ginagmay mo na sila mga buangon pa pero jutay na lang kaayo ang uban nahimo ng Santiago after pero napag yung mga Santiago before pero ginagmay na lang ato na silang iampo nya padayonon tani naglibot-libot sa kung adto gabi daghan diha ro mga nilabay lang yapog mga basura pero dili kay daghan nagiuban mangita nagyog basurahan ilag yung ibutang sa basurahan ang ila mga basura kanang ginagmayng labay-labay diha mao na sila yung mga buangon pero at least daghan na ang nanglimpyo sa tong palibot diha sad sa atong mga kalsada diha mga naninda diha na nagid sila'y sidewalk na sila'y kalakawan sa mga mamalitay dili gid nila idot-dot nya ila pa jong limpyuhan kabantay mo gabi ato kita mo diya naman tayo prosesyon man ta gabi nako pwede na ni sila mga matay kay mga buotan na di ba mo na ni sila mga Santiago after nya unsa may gusto ninyo before or after manindog na ta katong gusto sa after mga igsoon himuon nato karon ang pag-ampo sa kapistahan ni Senyor Santiago Apostol. Mga igsoon atong gipasidunggan karon si Senyor Santiago Apostol usa sa unang gitawag ni Hesukristo aron mahimong iyang tinun-an uban kang San Juan nga iyang igsoon mibiya siya sa tanan aron mosunod sa Ginoo nahimo siyang matinud-anon nga saksi sa kinabuhi kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo ug sa katapusan gihalad niya ang iyang kinabuhi isip unang apostol nga namartir tungod sa pagtuo pinaagi sa iyang pagpataliwala atong ihalad sa Dios uban sa mapaubsanon malipayon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo niining kapistahan. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa kapistahan. Mahal namong patron, Senyor Santiago Apostol de Compostela, maisog nga apostol ni Hesukristo ug matinud-anong saksi sa ebanghelyo. Bisan dili kami takos tungod sa among mga sala, ania kami sa imong atubangan, uban sa pagbasol ug pagsalig, nagpakiluoy sa imong gamhanang pagpataliwala. Tabangi kami nga musunod kang Kristo, sama sa imong gibuhat, magpabiling lig-on sa pagtuo, maisog sa pagsaksi sa kamatuoran, ug matinud-anon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Panalipdi kami sa tanang kadautan sa kalag ug lawas ug ipangamuyo alang kanamo ang mga grasya nga among gikinahanglan. Nagpasalamat kami tungod sa mga pagtulun-an, kasinatian ug mga kalipay
nga nadawat namo sa miaging siyam kaadlaw sa nobena. Niining balaang pagsaulog sa imong kapistahan, ipangayo alang kanamo ang kaluoy sa Dios aron pinaagi sa imong pagpataliwala, magmalig-on kami sa pagtuo, ug sa katapusan madangat namo ang kalipay sa gingharian sa langit. Amen. Sa hilom, mga muyo kita kang Santiago Apostol, sa mga kaluoy nga atong gitinguha. Mubong kahilom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga sulugoon sa simbahan, mamuhat sa ilang mga buluhaton diha sa diwa sa pagserbisyo, sumala sa ilang gipanaaran, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, pamati ang among mga pangamuyo. Nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mutuman sa ilang mga tahas, uban ang kaligdong ug pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga daghang mga batan-on ang manggihatagong mutubag sa tawag ngadto sa pagkapari ug sa kinabuhing hinalad, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton maantigong muambit sa kupa sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga sila nga mihalina, makadangat ngadto sa kalipay sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni Santiago Apostol, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Tanan, makagagahom ug mahigugmaong amahan, imong gipili si Senyor Santiago Apostol aron mahimong matinud-anong apostol ug maisog nga magsasangyaw sa maayong balita. Itugot nga pinaagi sa iyang panig-ingnan ug gamhanang pagpataliwala, madawat namo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining santos nga misa. Hinaot nga magpabilin kaming lig-on sa pagtuo, paglaom ug paghigugma
ug mahimong matinud-anong mga saksi ni Kristo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Hinlui kami, Ginoo, sa among mga sala, pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak aron niining pangilin ni Santiago nga imong gimbutan nga mag-una sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit, maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang makanunayon nga magbalantay nga dili gayod mubiya sa iyang panon, pinaagi sa mga apostoles. Naggabantay ikaw nga mahigugmaon kanamo ug nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panon aron mutabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak, ug gikan diha sa langit hangtod karon nagaagak sila kanamo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tulagit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Sa
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia. Nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami tungod sa pangalian ni Santiago imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom. Og mahitabo ra gining Diosnon gahom sa atong kinabuhi kon mga lagad ta sa labing ubos og mahimot ang ulipon sa tanan sama ni Santiago Apostol. So salamat sa nangalagad nato og namalit nato mga raffle tickets. Ako nang gigaingon kaganiha, niabot na og 56,820 ka mga tickets ang atong halin. Ato pagining punan karon hangtod karong alas 7 sa gabi. Atong pakpakan ang tanang namalit. Congratulations. Unya nining ato karong misa, ato sang pasalamatan ang nialagad nato, ang ato dihang mga ushers and usherettes, love offering assistants, ato mga PIMAG, atong parish personnel, ang atong mga sacristans, ang atong IT, SOCOM, lector, salmista, unya ang ato karong choir. Kailan mo itong choir? Mauni ang akong mga partners dito pa ko sa akong unang parokya. Gimingaw na ko aning ilang mga kanta, no? Ang San Vicente Choir. Unya,
Ato silang pakpakan. Og kitang tanan. Salamat sad sa nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers karon. Mausa sa nis ako mga partners, mga diehard nga partners ba. Dito sa akong unang parokya, si Mr. and Mrs. Gami and Mildred Agbay and family. Masipang pakpak kanilang tanan. So, ang atong sunod nga misa, mao ang alas 8 buntag, another Fiesta Mass, alas 10 sa buntag, third, alas 2 sa hapon, ug ang atong Pontifical Fiesta Mass, alas 4 sa hapon with Archbishop Jose Espalma, ang atong Archbishop Emerito sa Sugbo. Unya, ang atong fluvial parade, musunod karon human ani, pero sa dili pa ta moadto didto, pwede sad mo venerate sa relics ni Santiago Apostol. Nya ako mo hangyoon nga mo support gyud kanunay sa ato dinhing mga kalihukan nga makaayo sa simbahan. Una, kining atong social media platform, suportahin ninyo aside sa ato mga raffle tickets, social media nato kaning Padresiano Ubod nga YouTube channel. View, like, share og subscribe kay gawas nga maka-influensya ta sa ubang mga tao, sa ato mga wali, sa ato mga pamalandong, maka-income pagid ta. Nya gahapon di ay nadawat na nato ang atong share sa YouTube niabot og mga 260,000 kapin pesos. Pakpak sa YouTube. Ngayon na lang na magamit sa atong charitable expenditures. Kapaldo tag panagsa. Unya, support sad mo sa ako ditong among cooperative sa Subfilisco kay para gyapon na sa simbahan dinhi og sa ubang pang mga simbahan itabang nato. Naghimo ta dito Columbari nga gitawag og St. Vincent Ferrer Memorial of Love Columbari. Nag-pre-selling ta karon, kinabaratuhan ni nga presyo 70, 80 o 90,000 ang mga niches nya sunod ana mo increase na nag 70 to 80%. So kung gusto mong moabel, kontaka lang ang ato mga admin staff nga niya sa tong screen nga nasad mi ipang distribute nga mga flyers dinhi sa atong parokya o sa ubang mga lugar aron nga ma-aware mo nga naa di ay ni siya. O katong dunay gustong mogamit ani labi na gid sa dinhi Compostela, Liloan, Konsolasyon, kay dugol-dugol man ta dinhi, mao nay atong kantuan ni mahimutang sa San Vicente Ferrer Parish, kilid dito. Liloan. Sige, manindog na ta. Nya, inighuman na to og final blessing, ang katong gusto mo binirit, mo linya lang mo diha. Nya, samtang mag-awit ta sa padayon sa Gusos. Ang Ginoo manaa kaninyo Nausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit, Viva Santiago Apostol! Viva Santiago Apostol! Viva Santiago Apostol! Viva Santiago Apostol! Masipang pakpak sa Ginoo ug ni Senyor Santiago. Pagdampun mo kami